bisan kinsang bantugang magpipinta sa larawan. Ang makahimo pagpinta nga kinatibuk-an ug makatagbaw sa unang kalikupan nga gilalik sa mga gamhanang kamot sa makagagahom. Walay bisan kinsa nga musikero ang makakumpuso og awit, labaw pa sa kuro sa mga kalanggaman sa usa ka kanhi paraiso. Diin ang mga dahon sa ilang pagpangatagak gikan sa daghang mga kahoy, ang pagpilik-pilik paubos, nagatagik usab og awit sa kabugnaw nga matapos sa dughan sa malipayon nga inhang yuta. Ug walay tawo nga giuhaw ug masulub-on nga dili hapo-hapon ang dughan sa walay pagkahurot nga mabugnaw ug makatagbaw nga tubig gikan sa usa ka manginghatagong tinubdan. Apan ang pagkatampalasan walay pagunahuna sa umaabot ug pagkahangol sa bahandi sa tawo, nakaguba sa gihisgutan nga kaanyag. Haduol na ang dili makapugngang panahon nga ang atong mga anak ug mga apo makasaksi nga masulub-on sa katapusan na lang nga kahoy nga putlonon, sa katapusan nga layang dahon nga matagak, sa katapusang isda nga makuha sa dagat o sa katapusang sapa nga nahiluan sa mga hugaw sa industriya. O kitang tanan, anha pa makamatngon nga ang kwarta di ay dili makaon. Ang Center for Agricultural Productivity, Environmental Care, and Countryside Industrialization kun kapiksi modalit kaninyo ni ining usa ka takna nga programa nga atong giuluhan, mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. O Diyos, pinakalabaw nga magmando sa tibuok kalibutan, ug agalon sa mga kaugmaon sa katawhan, ug mga kanasuran. Pagagiyahi kami sa among pagbugtaw, ug pagkaon, ug ubang mga panginahanglan sa among mga kaigsuunang katawhan. Hatagi kami og kusog, nga unta kami, dili mapakyas sa among pagpaningkamot pagtikad sa yuta. Pahulami ka namo ang imong kaalam, aron kami makahimo og bag-ong mga pamaagi, pagpadaghan sa ani, gikan sa buhong nga kalibutan. Hatagi kami og ulan, aron motubo ang among mga tanong. Hatagi kami og bidlisiw sa adlaw, aron mubuklad ang mga kabulakan. Ug hatagi kami og maanindot nga mga kapanganuran, aron kami makaani ug makatapok sa mga bunga sa panahon. Pagapandungi ang among mga kaumahan, gikan sa makaguba nga mga bagyo, ug panalipdi sila gikan sa mga lagiting nga mga kainit. Sa amo na nga maabot ang pungkay sa among mga kinabuhi, ug musugod na usab kami sa among pagdulhog. Hinaot unta nga kami mopahulay nga masayod nga pinaagi sa kahago sa among mga kamot, among natanom ang mga liso, aron mabuhi ang mga musunod nga mga kaliwatan. Himua nga kami mupahulay, nga nasayod, nga kami nakaatiman, ug nakapangga sa bahandi sa inahang yuta, agi ug pasalamat ngadto sa among mahigugmaong Dios, ang among magahatag og giya.
Ug kun ang among panahon sa kalibutan natapos na, tuguti kami nga makig-uban sa bulan ug mga bituon samtang naglingkod tapad kanimo. Pinaagi sa mga bintana sa imong balay, hatagi kami ug pagtugot, pagpanambo ug mutan-aw paubos aron mogiya sa mga mag-uuma nga nagpadayon sa paningkamot pagtikad sa yuta. Samtang kami matinuuron, nangaliya alang sa mga tawo nga among gihigugma. Tuguti kami nga makatagamtam og langit diha sa palad sa imong kamot. Ug kami nasayod nga kami nakahimo pagtabang sa among mga silingan. Kansang mga panagway, mao ang matuod nga silaw sa larawan sa Dios. In the heart of our land, where the rivers flow, Molify stands strong with a mission to grow. With hearts of gold, we lead with care. For the people we serve, our love we share. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Through the sacred tenets, we find our way. In the light of truth, we shall not sway. Fairness and justice, equality for all. In the spirit of unity, we heed the call. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. Peaceful protection we give with grace. In every heart we find a sacred place. Families we uplift, their lives we defend. As responsible citizens, on us they depend. From the mountains high to the valleys deep, our mission of love we proudly keep. For the sick and the oppressed, we take a stand. Molify's touch felt across the land. Oh, Molify, we stand as one. In justice and peace, our work is never done. With fairness and strength, we protect the weak. Uplifting lives is the change we seek. In the spirit of the Datu, we lead with might. Guided by love in the darkest night. Molify forever, in our hearts you'll stay. A beacon of hope showing the way. Good morning sa tanang naminaw sa tibuok kalibutan, kutob sa maabot sa Ultimate Radio 89.7 kHz, impunto alas 5 sa kabuntagon, Setyembre 20, 2024. Salamat kayo sa inyong pakiguban kanamo. Ang Ultimate Radio 89.7 kHz nga gipanag-iya ni Sir Jade Oscar, nagahatag kanatog giya aron malipayong kitang mubuhat sa tagsa-tagsa natong trabaho sa maghapon. Welcome sa atong programang mga labas nga huyuhoy sa kalikupan. Kini inyo tagapaglingkod ba Inay Manya, Dr. Mary June Reyes, Doctor of Environmental Science. Ato niya pagahisgutan ang history og malunggay
o kamunggay ug ang mga benepisyo. Unahon sa nako ang pagpasalamat sa mga sponsors. Una, Kusina Food Park, nahimutang sa Bayanihan, Lahog, Cebu City. Ang lami nilang pagkaon giluto gamit ang natural nga mga sangkap, presko, limpyo, walay artificial nga mga additives. Andam sila mudawat sa orders o mo-delivers within Cebu City or nearby cities. Their service is fast and reliable, delivering your favorite delicious food straight to your home or office. If you have some more inquiries, you can dial this number 0991-422-8673. Ang ikaduha nga sponsor, Combat Kak Bioenzyme, ang suplemento nga makapatibay ug mas makapaglagsik sa mga fighting cock. Kini nga produkto makatabang sa pagpalig-on sa resistensya ug kusog sa mga manok aron makaperform og maayo. Kung gusto nimo masayran og dugang bahin niini, kontak lang kini nga numero 0922-3398107. Ang ikatulo nga sponsor mao ang 7 Stars Natural Soy Sauce nga gipanag-iya ni Dr. Roy Sasam. Purely organic kini nga patis, limpyo ug mas mapalami sa inyong mga luto. Natural ang mga sangkap. Kini ang soy sauce nga ayan kaayo sa imong mga pagkaon para sa malasa ug luwas nga pagkaon sa imong pamilya. Tawag lang sa numero 0917-507-8793. Ang ikaapat nga sponsor ang Atomic Toilet Bowl and Tile Cleaner. Kini nga produkto epektibo kaayo sa paglimpyo sa inodoro og tiles. Dali o kusog kini mukuha og hugaw, mancha ug baho nga dili matangtang. Gamit kini sa mga natural nga sangkap, sigurado nga limpyo ug nindot ang resulta, samtang safe gihapon gamiton sa balay. Feel free to contact this number 0917-775-5885. Ang ikalima nga sponsor mao ang Sakaro, Paraiso, CJ Liniment, and many more bioenzymes invented by Dr. Marlon Saison. Please dial this number 0923365573. Ang ikaunom nga sponsor mao ang Laurential Boarding Houses located at Culo, Labangon, Cebu City. This boarding house has basic amenities aimed at students and young professionals. The features and amenities includes single or shared rooms with options for bed spacing. Rooms may include simple furnishings like bed, cabinet, and aircon. Common areas like bathrooms, kitchens, and laundry areas. Water and electricity are usually separate charges. Gated entrance with a caretaker, CCTV cameras or padlock gates are common for added security. Laurential boarding houses is accessible to public transportation close to the local eateries, convenience stores, and some schools or your universities. Rental prices vary based on room size and amenities, typically ranging from 4,500 to 7,000. For additional information, you can contact this number 0921-226-9127. Ang ikapito nga sponsor mao ang Chick Grow Plus Bioenzyme, usa ka produkto nga paspas motubo ang mga piso. Tungod kay makatabang kini sa pagpalambo sa pagtunaw sa pagkaon, mas epesyente nga pagsuyop sa mga sustansya, pagpalig-on sa ilang immune system, nagpausbaw sa timbang, nindot ang kalidad sa unod, insakto sa timbang ug pwede na kini ibaligya sulod sa 20 o 22 ka adlaw. Ang Chick Grow Plus Bioenzyme makapamino sa gasto sa feeds tungod kay mas maayo ang pagproseso sa mga pagkaon sa mga gisuyop nga sa lawas sa manok. Tara na, pag-order na mo, punta ka kini nga numero 0991-422-8673. Karon ato nang pagahisgutan ang history of malunggay or moringa
oleifera. Historically, moringa was originally named Nibidae, meaning the one that never dies, as identified and used in several African languages. The plant was discovered around 2000 BC in the northern region of India. Ang malunggay usa ka punuan nga puno sa nutrisyon o gigikanan sa rehiyon sa mga bungtod sa Himalaya sa amihan India. Apan karon kini nagatubo na sa daghang tropical o subtropical nga mga dapit sama sa Southeast Asia, Africa ug South America. Naabot ang malunggay sa Pilipinas atol sa panahon sa mga kolonyal, lagmit pinaagi sa mga Indian ug Southeast Asian trade networks. Kini dali nga nadawat sa mga Pilipino tungod sa iyang nindot nga nutritional value ug kasayon sa pagtanom. Traditional doctors quickly discovered its medicinal impact and called it the miracle tree. Aristocracy and members of royal families were taking moringa for its beneficial effects on mental alertness and healthy skin. The ancient Egyptians highly valued moringa oil, which was used instead of sunscreen. However, on the European, it was the ancient Greeks who discovered a number of other valuable moringa effects on human health. In the latter period, they introduced moringa to the Romans who spread it throughout their empire. Benefits of malunggay. Malunggay leaves are rich in vitamin A, C, and E, calcium, potassium, and proteins, making them a popular food source like tinulang manok o tan Bisaya. Ang vitamin A, usa ka fat-soluble na bitamina na importante alang sa lain-laing mga function sa lawas. Usa kini ka protein sa mata. Nakatabang kini sa pagpalig-on sa immune system aron mas maayo ang resistensya sa lawas batok sa mga impeksyon. Sinugdanan ang tradisyonal nga paggamit sa India sa daghang katuigan, gigamit na ang malunggay sa tradisyonal nga Ayurvedic. The goal is to cleanse the body and to restore balance to the body, mind, and spirit. Gipatuo nga kini makapaayo sa daghang mga sakit o gihisgutan kini sa karaang mga teksto nga adunay abilidad nga makahatag kaayuhan sa kapin 300 kat kondisyon. Paggamit sa malunggay. Ang vitamin A importante para sa mata, gamit panit, immune system ug pagtubo sa mga selula o cells. Ang vitamin C dako ang gikatampo sa immune support, collagen formation ug pagpanalipod batok sa oxidative stress ug kinahanglan kini sa lawas matag adlaw tungod kay dili kini makatipig. Ang vitamin E usa ka mahinungdanon nga antioxidant nga panalipod sa mga selula ug makatabang sa immune system, panit o tibuok lawas. Ang calcium usa ka essential nga mineral nga gikinahanglan sa lawas para sa lain-laing mga function. Pagpalig-on sa bukog o ngipon, nakatabang kini sa husto nga kontraksyon o relaxation sa mga muscle, lakip na ang kasing-kasing. Importante sa proseso sa blood clotting nga nagpanalipod sa lawas gikan sa sobrang pagdugo kung adunay samad. Makatabang sa pagpadala og mga nerve signals nga importante para sa husto nga koordinasyon sa mga aksyon sa lawas. Gikinahanglan kini para sa husto nga pagpagawas sa mga hormone ug enzyme nga nagkontrolar sa lain-laing mga proseso sa lawas. Mga epekto sa kakuwang sa calcium, osteoporosis, paghinay sa pagtubo sa mga bata, muscle cramps or spasms, dali madaot ang ngipon. Sa kinatibukan, ang calcium dako kaayo ang papel sa pagmaintenar sa lig-on nga mga bukog, maayo nga paglawas sa muscle ug husto nga paglihok sa mga selula ug sistema sa lawas. Ang potassium mahinungdanon para sa maayong paglihok sa mga muscle, ugat, cardiovascular health, ingon man ang pagmaintenar sa fluid balance sa lawas. Ang proteins dako ang papel sa pagmaintenar sa kalig-on sa mga selula, immune system ug paghimo ug pag-ayo sa mga tissue sa lawas.
Hinaot nakapuno o nakahatag ko ninyog kasayuran bahin sa benepisyo sa kamunggay. Salamat sa oras sa inyong pakiguban. God bless and thank you. In days gone by, the earth was lush and green. But humans forgot what the earth had been. They took and they tore without a second glance. The balance was broken by a careless dance. But we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. We saw the world changing, the forests burned, the rivers polluted, as lessons weren't learned. But in our hearts, we knew the call to change our mindset, to save it all, our pride. So we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Doctors of the earth, we stand as one. Roger, Dantas by nice, our work's never done. We teach and we guide, with knowledge in hand, to leave a legacy to protect this land. We tell the world it's time to change, to hand over the earth, not rearrange. To future generations, we'll pass the key to a world restored, to live wild and free. Yes, we are mollified with a mission so clear, to heal the earth and keep it dear, with Roger leading and Dantas by his side. But nice with wisdom, our guide, our pride. Together we rise with knowledge and might, for the earth's future will stand and fight. Mollify unites with a purpose grand, to heal the earth and take a stand.